Praise the Lord. Maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Usa na pud kay higayon alang sa tuwa nga makatuon na sabta sa pulong sa atong buhing nga Dios. O ato ta sa atong church declaration kay sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Oh, Amen. Praise God. Hallelujah. Mga igsoon, karong gabi una, nanasabta alang sa pagtuon sa pulong sa tong buhing nga Dios. O ako mapag-ampo karong gabi una nga daghantag makatunan, daghantag makuhaan o pagtulunan mahitungod sa pulong sa Dios. And I believe nga ang balang espiritu mo'y magapataliwala sa atua. O atong foundation text karong gabi una mga igsoon is naa diha or atong pagkakuhaon diha sa Matthew chapter 13 verse 44 to 46. Ang pulong sa Dios nagaingon. O naani nga giuluhan kini og ang sambingay bahin sa bahandi nga gilubong. Okay, in verse 44, ang paghari sa Dios nahisama usab sa bahandi nga gilubong sa yuta nga nakaplagan sa usa ka tawo. Ang iyang gibuhat gitabunan niya kini pag-usab. Ug unya mipauli siya nga malipayon. Gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan ug unya gipalit niya kadto nga yuta. Ug sa verse 45, giuluhan pud dinhi og ang sambingay bahin sa perlas. Ang paghari sa Dios na isama usab sa usa ka negosyante nga nangita og mga maanindot nga perlas. Sa pagkakita niya sa mahalon kaayo nga perlas, mipauli siya o gibaligya ang tanan niyang kabtangan ug unya gipalit niya kadto nga perlas. Magaampo ta. Amahan na mga langit nun, mapasalamaton kami nining matahong nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa. Salamat sa imong grasya nga kanunay nakig-uban ka namo, nakatabang ka namo. O salamat Holy Spirit amo kang gina-acknowledge karong gabi una samtang kami magatuon sa imong pulong. Salamat sa mga pagpadayag, mga tinagong pagpadayag diha sa kalangitan ug diha sa imong pulong imong ipadayag sa imong taliwala karong gabi una. Salamat sa imong pagabuhaton, dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Praise God. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Okay, karong gabi una mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios. So ato ang tema mo ni siya atong pagkatunan. Ang pinakadako nga negosyante o magpapatigayon. Praise God. Kung imong tan-awon sa ato ang foundation text nga atong gibasa karon, atong makita diha nga adunay, kung imong kuha og base, adunay usa ka tawo nga grabe ka negosyante. Grabe, ang iyahang desire is para lang kam ibaligya niya ang tanan para sa iyahang nakita nga bahandi nga kung imong tan-awon, grabe kabililhon nga bahandi alang sa iyahang kinabuhi. Praise God. O natay mga pangutana karong gabi una mga igsoon nga isa-isahon po nato pagtubag. Praise God. Ang unang pangutana, kinsa kining tao o kining negosyante nga gihisgutan dinhi? Ikaduha, kinsa usab kining perlas nga gihisgutan dinhi? Ang ikatulo, unsay gibuhat sa mga negosyante o unsang klaseng bahandi ang iyang gibaligya aron sa pagpalit sa mga bahandi o kining perlas? Ang kaupat, nganong gibuhat pan kini sa mga negosyante? Praise God. Mao na nga atong isa-isahon pagtubag karong gabi una mga igsoon. Ang unang pangutana is, kinsa kining tao o kining negosyante nga gisgutan dinhi? Kung imong basahon, matud pa sa uban, matud pa sa pagtudlo sa uban, naghisgot kini sa usa ka tawo nga nakakaplag sa pulong sa Dios, nakakaplag kay Kristo. Naaman sila'y punto, pero ang pinaka
punto gyud dinhi mga igsoon kung imong tan-awon ang pagtudlo diri o ang mensahe o ang tinago diri igsoon, kung imong tan-awon kung kinsa gyud kining tawhana, walay lain kundili naghisgot kini kang Kristo. Si Kristo ang insakto nga punto dinhi o insakto nga tao nga atong makuha ang pagtulunan nga kikuha, nakakita siya bahandi, kibaligya niya ang tanan nga iyaha aron sa pagpalit nini, aron sa pagbayad sa pagkuha nining bahandi nga iya nakita. Praise God. Hallelujah. O kinsa usab kini nga perlas nga gihisgutan dinhi. Hallelujah. Okay. Kung tanawon nimo igsoon, kinsa man nga perlas? Sa matod pa sa ako ibalik sa inyo nga kini nga perlas sa matod pa sa uban nga pagtulunan o mga pastors nga nagatudlo nini is mao kini ang pulong sa Dios. Naay punto. Mas maayo siya nga punto. Pero naay pinakamaayo nga pagpadayag diha. Punto nga dapat natong hibalaan ko rang gabi una. Kaya usay kasagaran sa nibalaan nato nga igsoon is mao ni ang pulong sa Dios nga atong nakaplagan diha sa atubangan sa Dios. Mao ni ihang pulong ug ang Dios may atong nakita ug mao kini ang maghatag o unsa ba mao ang maayong butang nga atong nakaplagan. Apan kung imo ginang usisahon o imo ginang tun-an pag-ayo mga igsoon, kining perlas o kining bahandi nga nakita sa usa ka tawo or sa usa ka negosyante is nagahisgot kini kanimo o kanako. Nagahisgot sa imong kinabuhi o sa imong pagtuong o ganihikan ako. Nagahisgot kini sa imong kaluwasan o sa akong kaluwasan. Praise God. Di ba? Maka-amaze kayo mga igsoon nga ang bahandi diha o ang perlas diha nagasimbolo na sa imuha o sa kuha. Kasi wala nalipay ana. Kasi dili malipay ana igsoon. Tanan nga makabalo ni ini nga pagtulon, tanan nga makabalo ni ini nga mensahe malipay jud ka. Nganuman kung imong tan-awon unsa ang gipuhat sa mong negosyante o sa mong tao, iyang gibaligya ang tanan aron sa pagpalit sa imuha. Praise God. Okay, ikatulo na tong pangutana. Unsay gibuhat sa maong negosyante o unsang klaseng bahandi ang iyang gibaligya aron sa pagpalit sa maong bahandi o kining perlas. Okay, tanaw na to ang pulong sa Dios. Unsay gibuhat kung imong balikon pagbasa ang atong foundation text, iyahang gilubong pagbalik, iyang gitabunan pagbalik, o unsay iyahang gibuhat miadto sa siyahan kadtangan, iyaha kining gibaligya, iyaha kining gihatag ngadto sa maong usa-usab ka negosyante. Praise God. Kung imong tan-awon dinhi igsoon, walay laing nagbuhat sa pinaka-the best nga butang iyang gibuhat igsoon kung dili si Kristo. Kaya nga naman, gibiyaan ni Kristo ang iyang trono sa langit o gihubo niya ang pagka-Diyos o gisulob ang tawhanon nga kinaiya. Kaya kung atong tan-awon ang Pilipos chapter 2 verse 6 to 8, ang pulong sa Dios na gayon. Ayan siya, bisan ang kinaiya sa Dios, anaa kaniya. Wala niya hunahunaa ang iyang pagkatupong sa Dios, kundili gipakaubos niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagsulob sa kinaiya sa usa ka ulipon. Nagpakatao siya sama sa mga tao. Sa dihang nahimo siyang usa ka tawo, gipaubos niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagtuman sa Dios hangtod sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon dito sa cross. Kung imong tan-awon diri igsoon, unsa ang bili o unsa ang butang nga gibuhat ni Kristo igsoon alang sa pagpalit sa mong usa ka bahandi o usa ka perlas. Kung imong tan-awon diri ang iyang pagka-Dios, iyahang gihubo, iyahang gitanggal, gibiyaan niya ang trono sa langit o gihimong gibuhat niya ang tanan aron ikaw ug ako iyahang mapalit. Aron ikaw ug ako iyahang makuha. Tungod kay ikaw ang bahandi, ikaw ang mahalon nga perlas, ikaw ang labing importante sa mata sa atong buhing nga Dios.
ikaw ang pinakanindot igsoon. Muna ang gibuhat ni Kristo alang kanimo ug kanako is iyang gipaubos ang iyang kaugalingon, ang iyang pagka-Dios. Wala niya gikamit na makitupong sa Amahan. Iyang gisulob ang kalibutanon nga lawas aron magsakripisyo, aron magantos, aron pagtuman sa tanang kasukuan sa balaod, aron pagtuman sa tanang tulumanon sa balaod, mga igsoon. Inay, ikaw ug ako ang mutuman ini. Inay, ikaw ug ako ang musunod niini. Inay, ikaw ug ako ang mubuhat niini. Apan gibuhat ni Kristo ang tanan tungod ug alang kanako ug kanimo, mga igsoon. Unsa ka kahibulungan nga butang gibuhat sa Dios? Dinhi sa kalibutan, kung atong ibutang sa literal, ang usa ka negosyante kailangan siya mo pagawas og kwarta aron usab na apoy mosulod nga kwarta. Kung ibutang nato sa spiritualisyon sa atong kinabuhi karon, gibuhian ni Kristo ang tanan, even ang kabulahanan dito sa langit, even ang kalipay dito sa langit, even ang kasadya, ang pagkamatarong, ang mga anghel nga nagadaig sa iyaha, ang tanang butang nga nagadaig sa naghatag sa iyang kalipay dito, iyahang gibaliwala ang tanan, iyahang gibiyaan ang tanan, iyahang gihubo ang tanan, igsoon, tungod sa bahandi nga niyang nakita, tungod sa perlas nga iyang nakita, nga mao ikaw ug mao ako. Amen? Usak ka makalilipay nga butang nga gibuhat ni Kristo. Wala niya giigsapayan ang tanan, igsoon, tungod kay iya kang gimahal, iya kang gihigugma. Nakita ka nga usa ka bililuhon nga bahandi, usa ka bililuhon ug mahalon nga perlas, manang gibuhat niya ang tanan. Okay, unsay nahimong resulta sa gibuhat sa Dios? Praise God. Una na kong pangutana, unsa di ay ang gibuhat sa Dios sa ato? Okay, atong basahon ng Isaiah chapter 53 verse 11. Ang pulong sa Dios nagaingon, kung makita niya ang mga bunga sa iyang mga pag-antos, malipay siya. Unsa man di gibuhat ni Kristo sa ato? Unsa di ay nganong nagkaroon og bunga? Sama sa kung giingon, nga gibiyaan niya ang tanan, gihubo niya iyang pagka-Dios, ang kalipay dito sa langit iyang ibiyaan aron mo antos sa tanang sakripisyo nga inay ikaw unta ug ako ang malipay, nga ikaw unta ug ako ang mubuhat. Pag kung imo tan-awon din sa Isaiah maigsoon, makita nimo kung unsa ang bunga sa tanan niyang pag-antos. Unsya? Malipay siya. Mingon ang Ginoo, pinaagi sa iyang kaalam daghan ang kamatarungon sa akong matarong nga alagad. Kinsa may gisgutan diri, igsoon? Si Kristo. Tungod sa gibuhat ni Kristo dito sa cross, tungod sa iyang pagpalit sa imuha, tungod sa iyang pagbiya sa tanan, gipagbaligya sa tanan nga anaa sa iyaha, ug pagpalit sa imuha, adunay kalipay nga nahitabo sa langit, adunay pagkamatarong nga nahitabo sa mga katawhan nga nagatuo o nagasalig sa Dios. Sa gibuhat ni Kristo, nag-antos siya alang sa atong mga sala. Ayan siya, mag-antos siya alang sa ilang mga sala. Gibuhat ni Kristo ang tanan, igsoon, alang kanimo o kanako. Inay ikaw ang mag-antos, ako ang mag-antos, giantos niya ang tanan. Kaya nga naman, ang bunga ni ini, mahimok kang matarong, pakamatarungon ka sa Dios. O ang Dios, adunay dakong kalipay diha sa iyang kinasuluran. Kaya matod pa sa Colossus chapter 2 verse 13, ayon siya, kaniadto kamo mga dili Hudiyo, patay atubangan sa Dios, tungod sa inyong makasasala nga kinabuhi. Apan karon gihatagan kamo kinabuhi sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo niya ang tanan natong mga sala. Kaniadto wala gid unta ta kung wala ta gipalit sa ni Kristo, kung wala ta gibayran og bahandi nga walay makatubong dinhi sa kalibutan.
wala unta tay labot sa kaluwasan, wala unta tay kinabuhi atubangan sa Dios. Kay matud pa sa pulong sa Dios, patay ta atubangan sa Dios. Apan tungod sa pagpalit ni Kristo sa imuha, tungod sa dakong bili nga gipayan ni Kristo sa atong kinabuhi, karon nagkaroon tag kinabuhi, nagkaroon tag kadaugan, nagkaroon tag kapasayloanan, nagkaroon tag pabor, nagkaroon tag mga panalangin, nagkaroon tag sigurado nga kaluwasan sa atong mga kinabuhi, mga igsoon. Amen? Hallelujah. Unsa pa? Unsa ang naitabo sa gibuhat ni Kristo alang kanato, mga igsoon? Nahimo kitang binistihan sa kaluwasan ug sa kadaugan. Kay Isaiah chapter 61 verse 10, ang pulong sa Dios nagayon siya, malipayon gayud ako sa Ginoo nga akong Dios, kay samara nga gipabistihan niya ako sa kaluwasan ug kadaugan. Sama ako sa pamanhunon nga may matahom nga turban ug pangasaunon nga nagsulob og mga alahas. Praise God. Atong last Sunday nagatuon kita mahitungod sa pangasaunon. Nagatuon kita mahitungod sa atong pamanhunon. Nagatuon kita about sa imong kinabuhi nga ikaw ang pangasaunon ni Kristo. Ikaw ug ako nga nagatuo sa iya. Kita nga simbahan, kita nga church nga nagatuo sa iya. Kita ang bride ni Christ. O karon ato mga igsoon, ang imong tun-an, ingon siya, sama ako sa pamanhunon nga may matahom nga turban ug pangasaunon nga nagsulob og mga alahas. Kung may kang nagsulob og mga alahas, grabe ang katahom, ang kagwapa ug ang kagwapo sa itong mga kinabuhi tungod kay ang Dios na himuot sa itong mga kinabuhi. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Unsa pa gyud ang nahimong resulta sa gibuhat ni Kristo? Yun siya, gihimo niya ang tanan aron mahimo ang gawasnon sa balaod. Kay kaniadto day igsoon, sa wala pa gibuhat ni Kristo ang tanan, wala pa ang pagpalit niya sa atong kinabuhi, pagpalit sa ang kinabuhi, nahimo kitang ginapos sa balaod. Kay sa Roma 7 verse 6, ang pulong sa Dios nagaingon, apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Ikaw ug ako igsoon nahimo tang gawasnon. Gawasnon sa pagsunod kung unsa ang mga katumanan, kung unsa ang mga kasuguan sa balaod. Kaya nga naman, ang atong pagkinabuhi karon wala na nagabasi kung unsa ang nakasulat sa balaod, kung dili nagabasi kini kung unsa ang pagtudlo sa balaang espiritu sa atong kinasuluran. Tungod kay ang balaang espiritu maunay nagpuyo sa tuwa, maunay nagakiya sa tuwa, maunay insakto nga mutudlo sa tuwa sa dalan nga tama, sa mga butang nga tama, sa mga desisyon nga tama sa atong kinabuhi. Ang balaang espiritu lang. Kay matud pa sa dyan, ang balaang espiritu maoy nakabalo kung unsa ang kamatuuran nga naa sa amahan. Munang siya lang ang tinuod nga makatudlo sa tuwa kung unsa ang tama insakto nga angay natong pagabuhaton sa matag adlaw sa atong kinabuhi, tungod kay siya lang ang nasayod sa tanan. Ang atong pagkinabuhi igsoon kini mahimo kang maayo nga Kristohanon, dili tungod sa imong pagsunod sa balaod o pagtuman sa balaod, kung dili tungod sa imong pagsunod sa balaang espiritu nga naa sa imong kinasuluran, nga magatudlo kanimo kung unsa ang tama tungod sa grasya sa Dios. Mao na ang magtudlo sa imo. Kay ang Tito ingon siya, kini nga grasya mo'y magtudlo kanato sa dili pagbuhat sa mga butang nga wala kay mo ano sa Dios. Mo kini ang magtudlo sa tuwa sa pagpugong, mo kini ang magtudlo sa tuwa sa pagkinabuhi nga matarong. Ang grasya lang sa Dios igsoon, dili ang imong pagtuman o pagtamod sa balaod. Kay kining pagtamod nimo sa balaod igsoon, maghimo kanimo nga mailalom ka sa tunglo. Hallelujah. Mo din na siya igsoon. Ang tinuod nga kinabuhi naa diha sa pagsunod kung unsa ang ginatudlo sa balaang espiritu nga sa atong mga kinabuhi. Amen? Praise God. Unsa pa ang nahimong resulta sa gibuhat ni Kristo sa iyang pagpalit sa imong kinabuhi, sa iyang pagbiya
sa tanan niyang katigayunan sa tanan niyang bahandi dito sa langit ug pagpalit sa atoa. Ayon siya, kipatindog kita sa Dios isip usa ka espirituhanong balay. Ang 1 Peter chapter 2 verse 5, ang pulong sa Dios nagaingon, kamo ingon nga mga buhing bato kinapatindog usab sa Dios isip usa ka espirituhanong balay, ug isip mga pare nga pinhili sa Dios nagahalad kamo kaniya sa espirituhanong mga halad nga makapahimuot kaniya tungod kay gihalad kini pinaagi kang Kristo. Igsoon, nahimong resulta sa gibuhat ni Kristo is nahimo kang hari, nahimo kang pinili at ubangan sa Dios, ug ikaw sama sa usa ka balay nga espirituhanon nga lig-on nga gipatindog sa Dios, buhing bato nga gipatindog sa Dios, aron kadangpan sa mga taong nga nagkinahanglan sa Dios, kadangpan sa mga taong masakitong espiritually, gibuhat na sa Dios igsoon alang kanimo o alang kanako. Amen. Bulahan kay kaigsoon, bulahan kaayo ko. Hallelujah. Thank you Jesus. O kining tanan igsoon ang kinabuhi nga makapahimuot kini tungod sa gibuhat sa Dios alang kanato. Praise God. Amen. Kasi dili malipay ana. Wala gyud tao nga dili malipay sa gibuhat ni Kristo tungod kay ang iyang gibuhat alang sa iyahang lawas nga mo ang kasimbahanan, nga mo ikaw, mo ako nga nagatuo nagasalig sa pulong sa Dios. Praise God. Nganong gibuhat man kini sa maong negosyante. Kung imong tan-awon ba, makita nako sa kalibutan pag naagi ni mag treasure hunting or mamulawan, tagsar kay mahitabo no pag makakita sila bulawan, ay tabunan sa nato ni kay kuhaon sa nakato akong bahan, di ako sa tuwing baligya kay ako ning paliton. Di ba kasagaran sa mga tao, pag makakita, usahay taguan pa, nga dili makakita ilahang kauban. Ha? Ang kalibutan, pag sila ang maningkamot, walay lain, usahay, ubang tao, di pa kabalo. Pero ang Diyos, kung imong makita din ni igsoon, ibuhat ka na sa Diyos, alang sa pagpakita sa iyang dakong mga ni kanato. Ibuhat ka to ni Kristo ang tanan tungod kay kimahal ka niya, tungod kay nasayod siya nga tili nato kaya mabuhi din sa kalibutan nga walay hugaw, dili nato kaya mapuyo din sa kalibutan nga mahimong matarong sa atubangan sa Dios, tungod kay walay tao nga matarong sa mata sa Dios. Kaya ang Roma 3, 10 hangtod sa 12, nagayon ang pulong sa Dios. Kay maugayod kini ang giingon sa kasulatan. Wala gayoy bisan usa nga matarong. Wala gayoy bisan usa nga nakasabot mahitungod sa Dios. Ug wala gayoy nagatinguha sa pag-ila kaniya. Ang tanan misimang sa tinuod nga dalan ug nahimong walay kapuslanan sa Dios. Wala gayoy bisan usa nga nagabuhat og maayo. Dinhi nga bersikulo igsoon, chapter sa Biblia, nganong buhat sa negosyante nga gibaligya niya ang tanan, gibiyaan niya ang tanan aron sa pagpalit sa imuha og sa atoa. Tungod kay sa atong kinabuhi igsoon, walay matarong sa atoa. Puros ta makasasala, puros ta daotan, puros ta misimang sa tinuod nga dalan, puros lang atong pangandoy ang atong ginasunod, puros lang atong kalipay ang atong ginabuhat. Walang gibuhat ni Kristo ang pagpalit sa atoa aron sa paghimo sa atong kaluwasan nga sigurado. Kaya matud pa sa pulong sa Ginoo, kitang tanan hugaw. Kung wala si Kristo, tanan natong mga binuhatan igsoon, pulos lang daotan, pulos lang hugaw sa mata sa Dios kung wala si Kristo nga nagpalit sa atoa. Kay Isaiah chapter 64 verse 6, nagaingon siya diha, naisama kaming tanan sa usa ka hugawng butang, ug ang tanan namong mga maayong binuhatan sama lang sa hugawng trapo. Sama kaming tanan sa dahon nga nalahya,
ug ang among kadautan sama sa hangin nga mipalit kanamo. Mo ding gibuhat ni Kristo ang tanan igsoon, gipalit kita niya tungod kay ang atong mga maayong binuhatan kung wala siya, sama lang sa hugaw nga trapo. O kung imo nang tan-awon sa Hebro, sama lang sa sanitary napkin, kanang dinug-an sa babae. Inaanak ka kahugaw ang maayo nimong buhatan, binuhatan at tubangan sa mga tao kung wala si Kristo igsoon. Inaanak kahugaw. Mo nang gibuhat ni Kristo ang tanan, tungod kay gimahal kaniya. Tungod kay nasayod siya nga dili nimo kaya. Tungod kay nasayod siya nga dili jud ka makasulod sa gingharian sa langit kung wala ang iyang grasya, kung wala ang iyang gugma nga iyang gibuhat alang sa imo iyang gipakita, alang sa imo usa ko ay igsoon. Unsa pa ang iyang gibuhat? Iyahan ang gibuhat igsoon aron kita nga iyang mga kasimbahanan matabangan. Kay Efeso chapter 1 verse 22, nagayon ang pulong sa Ginoo, di pa ilalom sa Dios ang tanan sa gahom ni Kristo, o gihimo niya siya nga pangulo sa tanan aron matabangan niya ang mga tumutuo. Kay kung wala gibuhat ni Kristo ang tanan igsoon, kung wala kita niya gipalit gikan sa kadautan sa kalibutan, gikan sa kahugawan sa kalibutan, gikan sa mga buhat ni Satanas, ikaw nga Kristohanon, ako nga Kristohanon, walay makatabang sa tuwa. Kaya kung matud pa sa uban nga atong kaluwasan o ang atong pagkamatarong nagabasis sa pagtuman sa balaod, pa atong pagpaningkamot, wala jud kay kapuslanan, wala jud kay kapaingnan igsoon. Kaysa matud pa sa atong gibasa na nga tanan hugaw lang alang sa mata sa Dios ang tanan naton binuhatan. Apan tungod ni Kristo, tungod sa butang nga gibuhat ni Kristo alang kanato, o tungod sa paghatag sa Dios Amahan sa tanang gahom nga gipailalom niya kay Kristo, ikaw nga tumutuo, ako nga tumutuo, naay Kristo nga mutabang, naay Holy Spirit nga mutabang sa imuha, naay Holy Spirit nga dili mo biya sa imuha, mutudlo sa imuha kung unsa ang angay natong buhaton. Sa tanan nga itong mga decisions, mayroon sila nganong sikuan lagi pastor, nganong sa iyang mga decisions wala man siya migilampos. Tungod kay mga igsoon, usahay ang atuang emosyon ang atong ginapaminaw, ang atuang kaugalingon ang atuang ginapaminaw. Ang ato lang dapat nga paminawon sa tanan natong mga desisyon mga igsoon, kung unsa ang nakasulat sa pulong sa Dios, o kung unsa ang ginatudlo sa balaang espiritu nga naa at puyo sa atong kinasuluran. Mo lang na ang tama ug makahatag sa tuwa og insakto nga mga butang nga makalahutay ta ug magmadaogon ta mga igsoon. Amen? Praise God. Unsa pa ang naging hitabo, ang naging resulta sa gibuhat ni Kristo? Gibuhat niya ang tanan, palit kita niya aron maapil kita sa balay nga gipabuhat sa Dios nga atong mapuy-an. Kaya ang Efeso chapter 2 verse 22 ang pulong sa Dios na ngayon, ug tungod kay kamo anaa kang Kristo, naapil usab kamo ni ining gibuhat nga balay nga ginapuy-an sa Dios pinaagi sa iyang espiritu. Isa ka nga gibuhat sa Dios nga mahimong balay nga pagabuy-an sa balaang espiritu. Ipalit ka ni Kristo sa bili nga walay bugti dinhi sa kalibutan aron mahimo kang puloy-anan sa balaang espiritu. Praise God. Hallelujah. Gibuhat sa Dios ang tanan. Kung imo tanawon katong atong gilatun-an karon igsoon, unsa man gid ang pinakaunod o pinakalalom o pinakalintunghanay nga mensahe ato nga atong ginabasa igsoon. Gibuhat sa Dios ang tanan alang sa iyang kahimayaan. Gibuhat niya ang tanan para mahimaya ang Dios. Kung atong tan-awon ang Biblia, ang Dios wala na kinahanglan sa atoa. Apan ikaw ug ako nagkinahanglan tag Dios. Gibuhat sa Dios ang tanan aron siya mapasidunggan, aron siya mahimaya, aron siya mabayaw. Kaya ang Isaiah chapter 61 verse 3, ang pulong sa Dios nagaingon, gipadala usab niya ako aron sa pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan, ug silutan ang ilang mga kaaway. Gipadala usab niya ako aron sa paglipay sa mga nagsubo,
sa Jerusalem. Aron imbis nga abo ang ibutang nila sa ilang ulo sa pagpailang nga nagsubo sila, korona nga bulak ang ilang ibutang ug haplasan nila lana ang ilang ulo sa pagpailang nga malipayon sila. Imbis nga maguol, magadahig sila, may sama sila sa lig-on nga kahoy ng terebento o tugas nga gitanong sa Ginoo, tawgon silang mga matarong alang sa kadungganan sa Dios. Praise God. Mapakita sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan, ngadto sa mga katawhan nga wala nagatuo sa iyaha, ngadto sa mga kampon ni Satanas, nga ang katawhan sa Dios mahimong magmalipayon, mahimong magmadaugon tungod kay ang Dios nga nagpalit kanato, ang Dios nga nagpalit sa mga tumutuo maoy maghatag sa tuwas sa kaluwasan nga gikinahanglan sa mga katawhan sa tibuok kalibutan nga magdala kanato sa tinuod ug malipayon nga kinabuhi. Iyon siya diri, gipadala niya ako aron sa paglipay sa nagsubo. Igsoon, si Kristo gipadala diri sa kalibutan aron hatagan kag kalipay, aron hatagan kag paglaom. Kay kaniadto wala tay paglaom, apan gibuhat ni Kristo ang tanan aron sa paghatag sa imuha og paglaom, paghatag sa imuha og kalipay. Imbis magsubo, apan kalipay ang iyang ihatag sa tuwa igsoon. Praise God. Ug koronahan kita og bulak. Uyang giingon diri, magkorona og bulak, haplasan nilaglana ang ilang ulo sa pagpaila nga malipayon sila. Korona. Kung imo nang tan-aw ng korona nga bulak, asa man nato na makita? Na ay mga tradisyon diri sa kalibutan, ilabi na sa mga bukid-bukid. Ang ilahang korona bulak, magsayo-sayo na sila, magparty-party tungod kay malipayon sila. Ang lana, unsa man ang lana, nagahisgot na sa balaang espiritu. At tunay kalipay imbis nga mag-uol. At tunay pagdahay sa mga katawhan sa Dios. Ang tao nga makikita sa imong igsoon makaingon nga grabe kalig-on ni nga mga tao. Bisan unsa mga pagsulad, bisan unsa mga problema, nakapadayon sila. Lig-on kay ilang kinabuhi kay nga naman adunay espiritu nga nagpuyo. Adunay Dios nga nagtabang, adunay Kristo nga nagpalit sa imuha, nagbayad sa imuha kung unsa ang insakto nga bayad sa imong kinabuhi. Praise God. Lastly, tawgon ka nga matarong. Siguro ang tao dili makaingon sa imuhang matarong ka tungod kay masipyat man ka usahay. Apan sa mata sa Dios, tawgon ka sa Dios nga matarong alang sa kadungganan sa tungguhin nga Dios. Amen? Praise God. Igsoon, akong sublion pagbalik nga na kaninyo. Atong kinabuhi, gipalita sa usa ka bahandi nga even ang kalibutan kung imong ibaligya dili insakto nga ipuli o ibayad sa bahandi nga gipalit sa imong kinabuhi. Bahandi nga dili matuplan, gugma nga dili matuplan. Muna ang gibuhat ni Kristo igsoon. Ikaw tong perlas, ikaw tong bahandi nga gipalit ni Kristo. Ikaw tong perlas nga sa iyang pananaw bililohon kaayo, matahom kaayo. Apan kung ibutang nato sa literal, ikaw tong perlas nga pertimugawa, ikaw tong perlas nga ginasalibay na sa uban, ikaw tong perlas nga walay pulos. Pero sa mata sa Ginoo igsoon, puslanon ka. Sa mata sa Dios igsoon, bililohon ka. Sa mata sa Dios igsoon, priceless ka. Walay igong bahandi nga pwedeng ipuli nga na kanimo, ipalit nga na kanimo. Ug matud pa nila din sa kalibutan, ang kinabuhi sa tao mo kantidad lag 15,000, 15,000 okay na. Pero sa mata sa Dios igsoon, ikaw ang pinakapililhon nga butang sa mata sa Dios. Ikaw ang pinakapililhon nga bahandi nga gipalit sa Dios. Gibayran sa Dios
sa tibuok niyang kinabuhi, tibuok niyang katigayunan, tibuok niyang bahandi igsoon ang gibayad sa imo. Tungod kay mahal kaniya, tungod kay gipangga kaniya, tungod kay precious ka sa iyang tupangan. Ikaw ang kalipay sa iyang mga mata. Ikaw ang kalipay sa iyang kinabuhi. Mo nang gipalit kay igsoon. Sama sa usa ka tawo. Pag mangandoy siya usa ka butang, mubuhat gid siya. Kutob sa iyang mahimo para maangkon niya ang usa ka butang. Ingon usab niya ana ang gibuhat ni Kristo. Labaw pa ang gibuhat ni Kristo alang kanimo. Tungod kinasayod siya nga ikaw ang pinakabililhon sa tanang butang sa tibuok kalibutan igsoon. Ikaw ang pinaka-importante nga butang nga iyang nakita dinhi sa kalibutan, mo nang gibuhat niya ang tanan alang sa imong kaayuhan o sa akong kaayuhan. Amen? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O magapanindog ta alang sa pag-ampo. Amahan namo nga langit nun, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kakinabuhi. Salamat Lord sa kahigayunan, especially sa imong mga pulong nga amo ginatun-an karon. Salamat sa mga pagpadayag. Salamat Lord, gibuhat nimo ang usa ka butang nga among mahimong paggabay sa among pagpangalagad kini sa hangtod sa imong pagbalik. Tungod kay Lord, kung among ibutang sa literal, dili man gid mi angayan. But gibuhat nimo ang tanan kay sa imong pananaw kami usa ka importante, mahalon, importante nga butang, importante nga perlas, matahong nga perlas, importante nga bahandi diha sa imong tubangan. O salamat Ginoo sa tanang butang, salamat Holy Spirit sa magpagpalayag, salamat sa imong pagtabang sa matag usa, salamat sa imong dakong gugma nga ni kanamo. Alaygon ka sa walay katapusan, pasilunggan ka in Jesus name. Amen. Oh, amen. Praise God. Hallelujah. Magapadayon ta mga igsoon ato ta sa ato ang communion. Kaysa natong ready, ibayon na to ang bread. Hallelujah. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay o nagampo si sa Dios ug iya kining pikas-pikas ug iyang gihatag sa mga tinun-an ug mingon siya. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas nga mo'y nagsakripisyo nag-antos ala kanyo buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa tanang butang. Usa ka butang ay mong gibuhat dito sa cross alang sa pagpalit nga ni kanamo. Usa ka butang, usa ka pamaagi sa pagbaligya sa tanan nimong katigayunan tungod ug alang kanamo. Usa ka pamaagi sa pagbaligya is ang pagpalansang diha sa cross. Mahimong tinunglo, mahimong sala nganhi kanamo alang kanamo. Aron kami mahimong matarong diha sa imong tubangan. Salamat Lord Jesus na pinagi sa imong mga labot kami nangaayo. O salamat Lord Jesus nagaingon ka sa imong pulong kung unsa ka karon mausab kami nagpuyo kang walay balatian, mausab kami amon ang gideklara sa among kinabuhi, nagpuyo ka nga malipayon, mausab kami nagpuyo ka nga malinahon, mausab kami bisan taliwala sa mga pagsulay, malinahon ka, malipayon ka, mausab kami. Salamat sa tanang butang Lord Jesus, dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayan na to ang kupa. Sa samang nga gabi, nga gibudhian si Jesus, mikuha sa kupa, ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag sa iyang mga tinun-an ug mingon siya, kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga mo'y nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan, buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa iyong pagkamaayuhan. Salamat Lord Ginoo sa imong dugo imong giula dito sa krus sa Kalbaryo alang sa kapasayloanan sa among mga sala. Imo kaming gipasaylo sa among mga sala gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka.
tungod kay nasayod ka nga dili na mo kaya nga makinabuhi diri sa kalibutan nga walay buling kunot ug mansa, walay kasaway. Tungod kay walay buling kunot ug mansa lang, walay kasaway lang ang makasulod sa gingarian sa langit. Busa imong giula ang dugo, imong dugo dito sa krus sa Kalbaryo aron sa pagsiguro sa among kaluwasan, pagsiguro sa among kinabuhi, pagsiguro sa mga butang imong giandam sa mga kinabuhi. Ug sa imong dugo, Lord Jesus, nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin alang sa imong katawhan. That's why karong gabi una among gina-claim, among ginadeklara sa among mga kinabuhi nga kana nga makaayuhan, kana nga mga panalangin magga-manifesto na sa matag usa na mo kikinabuhi, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus' name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, God. Sa tanang Ginoo, salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, God. Salamat, Lord. Karong gabion na Ginoo ay mga katawhan nga nagapaminaw. Salamat sa imong pagbisita sa ilaha. Salamat sa imong pag-refresh sa ilahang espirituhan nga kinabuhi. Salamat sa imong paglipon sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Lord, nasayod kami, God, kung wala ka, wala gid mi mahimo. Salamat, Amahan, sa tanang butang nga imong ginabuhat sa mga kinabuhi o sa dagko pang mga butang nga imong pagabuhaton sa matag-usan mo kay kinabuhi, Ginoo. Lord, dinhi sa kalibutan wala gyud mi laing masandigan, wala mi laing maduulan, wala mi laing masangpit kundi ikaw lamang, Amahan. Tungod kay ikaw ang nasayod sa matag-usan namo kay kinabuhi. Salamat sa tanang butang. Salamat sa kalipay. Salamat sa kalinaw sa imong katawhan, Lord. Lord, I declare blessings upon blessings sa imong katawhan. Release opportunities, God, uban, Lord, sa pamilya ni Pastor Nerod Kiatson, uban sa iyang pagdumala sa pamilya sa inyong kabanat in Christ. Salamat kino sa iyong pagkiya kay uban kay Sister Yani, uban kay Sister Kakay. Salamat sa pagpanalangin, God, pagtabang kanila, pagprotekta kanila, ang mga buhat sa kaaway dili makapanghilabot sa ilang kinabuhi. Salamat, Lord, ang provision, financial, physical, material, and spiritual. Salamat sa ilang kinabuhi, Ginoo. Ikaw magagamit pa. Salamat, God, sa tanang butang ikaw magatudlo kay nila, Ginoo. Salamat, Father, even, Lord, sa mga kaigsuonan, sa mga loved ones, Ginoo. Salamat, Father, nga nagasubaybay ni ini sa nagkalaing lugar. Salamat sa iyong pagbisita sa ilaha. Salamat sa iyong pagtabang sa ilaha. Salamat sa iyong paglipon sa ilaha, Ginoo. Kung kay Lord, nasayid ko, God, kung wala gid ka sa ilang kinabuhi, Ginoo, wala gid sila mahimo, Father. Salamat, Lord, and naso sa Israel, Lord, we declare blessing, shalom, salvation, Father. Ever, Lord, and naso sa Pilipinas, Father, your will be done, Lord, para sa naso sa Pilipinas, even sa mga presidente. Salamat sa iyong paggiya sa iya. Salamat sa iyong guide sa iya. Salamat sa imong pagtabang sa iya hagan. Salamat, Lord, ang kaluwasan magabot sa iyang kinabuhi sa tanang nagadumala sa mong nasod, God. Even, Lord, sa mong mayor diri sa Davao, si Mayor Inday Sara. Salamat sa pagpanalangin kaniya. Ang kaluwasan, Lord, sa tibok pamilya magabot kanila, Father. Salamat, Lord, sa tanang butang. Salamat, God, sa mga makatawhan sa kanunay pagpanalangin, kanunay ang pagpakiguban sa ilang kinabuhi, Lord. Sa tanang source of income sa makatawhan, Ginoo, ikaw magabisita, ikaw magapanalangin, among ginabadlong ang buhat sa kaaway, dili makapanghilabot sa ilaha kini coronavirus, wala na, o kanang mga butang, Lord, ang poverty, ang mga inang ginabahin, in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord, sa release sa ilang kinabuhi, God, financially, physically, materially, and spiritually. O karon ang Diyos mismo, gatong Amahan, o kang Ginoong Hesukristo, may magagiya kaninyo. Ang Diyos magahimo kaninyo nga mag-uswag kaya sa gugma nga to sa tag-usa nga to sa tanan mga tao. Ug sa katapusan, ang Diyos maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkablaan sa tubangan sa Dios. Ug ang Diyos sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo aron magpuno kamo sa paglaom pinaagi sa laang espiritu. Ang Diyos magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Diyos magapreserba sa inyong kalag. Ang Diyos magapreserba sa inyong pagawas ug sa inyong pagsulidikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mohawid kaninyo gikan sa pagkahulog o kaya nga modala kanato nga walay hugaw o walay sala diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nagapaw-upaw nga kalipay kaniya ug wala nilaing Dios ug manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen. O amen. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan o maadlaw makita-kita ang asukta sa church alas 9:30 sa buntag. O salamat mga igsoon sa pagsubaybay. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Bye-bye.